Mayong adlaw mga kapatid, Liway Abas ni para sa News 5 Bisaya. Mas gipadali na karon ni Ombudsman Boying Remulla ang pagkuha sa mga publikong kopya sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth sa mga opisyal sa gobyerno. Si President Bongbong Marcos miuyon og andam nga ipahibalo sa publiko ang iyang salin. Sumala ni Senate President Tito Soto, magtigom ang mga senador alang sa usa ka caucus aron hangyoon ang pagtugot sa matag miyembro sa pagpagawas sa ilang salin. Wala kuno problema ang ubang senador sa maong plano. Si Senator Robin Padilla andam usab nga mukasa sa salin reveal og gusto nga siya ang unang magpagawas sa iyang kopya. Apan matod pa ni Senator Kiko Pangilinan, unahon kuno nga ipagawas ang salin sa former ombudsman nga si Samuel Martires tungod kay sa panahon ni Martires higpit kaayong gipatuman ang pagkupot sa mga salin record. Ang Makabayan Block sa Kamara mibatikos sa ginganlan nga Martires policy o gitawag kini nga pagtungbas sa konstitusyon. Sumala pa nila dugay na unta nga kipaluwag ang pagpagawa sa salin kay public record man kini og angay nga makabaton og access niini ang katawhan. Open usab ang ubang mga kongresista sa pagsapubliko sa ilang salin apan gusto nila nga magkahiusa una sa usa ka klarong polisiya nga sundon sa tanan. Nananangusab nga gisulti ni House Speaker Bogie D nga andam siyang unang magpagawas sa iyang salin kung kini gikinahanglan. Kini sila mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita o update. Amping tangtanan.